Hi guys! So, karon moadto ta sa kung igagaw kay mutanaw ta sa iyang gipalit nga e-bike. So, tara guys. So, nana ko diri sa ilang balay guys. So, itong tanawon ko nabay tao sa sod, no? Pero kaagi sa likod. Hoy! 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 Naginusara man ni si Manong! Halo! Wag ko kang wake up na! Kunang mata na. Hoy! Halo! Halo, buboy! Isyo, buboy! Halo! Hoy! So, nana diri guys, ang e-bike. Mo ni siya ang porma sa ilang e-bike. So, mo ni ang e-bike guys. Mo ni ang porma. So, daghan kasi sa e-bike, pero kani ang ilang gipili, no? Diba? Mura na dito sa bike o porma. So, di na ni kinahanglan o gasolina guys kay e-bike. So, pasabot. Chargeable ra ni siya. So, mo ni iyang porma. So, gagmay iyang ligid. Pwede duha din ni masakay. Pero murag kimaw tanawon kay mubo. So, mao ni siya. So, kini guys, inig paandar ni mo dani, inig butang ni mo sa yabi diri sa kilid. So, kini maniyang yabihanan, inig liso ni mo dana sa yabi, kung na siya start button, no? Diretso na ni, niglubag ni mo sa gasolinador, maandar na ni diretso. So, diretso na ni. Napon si Jai basket para sa mga butang, no? Para na ikabutangan. Ya, ang iyang stand, maura ni, center stand na ni si Jai guys. Wa ni si Jai side stand. Na siya signal light. Na siya serbato, niya napon si Jai suga. So, mo na yung porma guys sa e-bike. So, nakatesting na kog sakay dani. Hanutoy siya. Okay ra pud siya sakyan. So, kani siya naara ni siya sa mga 20k plus matod sa ang igagaw. So, affordable ra, no? So guys, mauto ang porma sa e-bike, no? Sa katong nangutana kung dis ato gipalit, so na ato available sa Tagbilaran. So maura to siya guys.